At safety na itong sudan no. Yung sakat nagbangka. Atong tanaw ng mga taas kung naluto na bangkan on dito kay akong amigo manggod nag-request siya ganiya nga magprito daw mi. So atong sakaon kay mamahot og sayo mga taas kay sayo pud na human ang atong habwa. Kung makita niyo mga taas busy kay atong amigo sa paglimpyo sa isda dra no og paglimpyo pud sa bangag kay nahuman na lagi habwa. Timing pud nga naluto na atong kanon. So niingon akong amigo pagkuwag lamas dito kay ato nang tirahon. Pero bago ko ni kuwag lamas mga taas nakita ko ng isda. Dumagalin siya kay siya. Sa pangalan ni. Marang. Murang. Marang na. Abi man ako iapil og prito mga taas kay iya kong ipangutana, iya lang kong gibinuangan. Kay lahi ko matas, iapil ko tog prito, sayang pud to. Pinirito sa atong tirada karon matas kay tuniagi mga adlaw magod puro karne ang gipakita sa inyo, puro lechon, di ba? So sumuod pod gimingaw ko og isda sa dagat mo nata sa dagat karon. Napay taga prito honon, giaysan lang. Pibalo. Magkuha tag duha ka buk Bombay mga taas kay ato ipare sa pinirito no kay kabalubi mo sa usawan perting lami adyo di pare sa Bombay. So duha lang ka buk atong ibutang diha mga taas. Wala yung pinakataas sa bilin nito. Bubo kayo. Wala yung mga luwag ng bangka. Wala yung mga gamit na yun. Ngayon na kami. Kaya mga kibutangan ito kanon para magdaw na yun. Oh, sige. Siyempre kay jambol man ang giskutan mga tats para makakaod pud tanan makuha tag plato pero lahi nga plato atong kuhaon mga tats kun dili taklob sa isbakan bintaha mo kuning taklob sa isbakan mga tats kay lapad-lapad og pagkahuman gisugo ko sa kong amigo nga makuha dito og tubig para kumatok anta aw punito na lang sa kilid. Tagi ta do. Pagkahuman na kuwag tubig mga tats, gihukad na sa kong amigo ang kanon no. Kung napansin nyo mga tats, ang iyang luwag sundang. Ganiha, nagprito siya, ang iyang gikuha sa pinirito ice pick. So ayun na mo katingala mga tats, kanong kana mo gigamit kay ingon niya high-tech na daw karon. Pag gutom na gani ang iskutan mga tats, dili na tamutana kung asang kutsara, asang luwag, asang plato. Kung unsa to makita sa kilid, hala bira, basta kinawboy lang mga tats, limpyo lang, achop na. Unya kay nahukad na namo tanan mga tats, dili na tayon manawag no. Ang moduol bira, ang di moduol bahala mo. Wala yung mga kot ka guys? Wala yung mga guys? So, para mo ito ka? Roy. Unya kay wala man ni mahurot ang among isda matas kay perte lagi daghan na giputol-putol sa kong kauban nakadesisyon ko nga dalon ako sa balay kaysa ibilin diha. Matats, wa mahurot atong pritohonon. Daraw. Ato na dalog balay ni. At putol-putol naman. Dito na to tinawon sa balay. Nya mo sa to. Kaya ako pa nang hiposon. Thanks.